Layo kayo. Woo. Ay. Oh. Woo. Nasad. Lain na kay kontra. Ang tamahagian eh. Hindi na lang. Nami karon sa Suba, sa Kalamba. Magligo-ligo sa landong. Oh. Under the bridge. Yeah. Sa landong. Oh. Okay. Yeah. Lalom-lalom na. Ayun. Bansikin. Up ya. Bro, hi bro. Mister, ha? Dili ay. Video? Video. Ito. Padayon ni. Ligo may karon. Start na. Oh. Nagkusog siya diri sa unahan bay. Taom na ron. High tide. Sure. Manamig kaligo na ano daw kung sinilas. Saan na lang kabuk na bilin? Na anod. Kim. Saan na ba? Kita na pick up. Mamalik na mi karon. Maglakaw may aning batuon kayo. Taka, batuon. Nga walay sinilas. Let's go. Kaya retired lead. Sige, ikaw. Follow the lead ko. Let's go. Yeah. Hup, hup. Okay, walay sinilasay. Gagmay kay nga bato. Hup, hup, hup. Hup.
Agay. Samot. Samot kalisod. Kay. May chinilas. Hop. May chinilas. Survive. Survive og lakaw. Yapon. Game. Sakay magmotor. Muli na mi. Ako palo update ko.